Patay ang usa ka pulis human kini maunay siyang armas samtang nasulod sa pansayan sa ilang tindahan sa barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay. Kaninang kadlawon, ang maong 33 anyos ka pulis aktibo pas og na-assign sa Provincial Drug Enforcement Group sa Police Regional Office PRO6 sa pakisusi sa Talisay City Police. Matod ni Police Lieutenant Colonel Wayne Magpanwa, ang hipi sa Talisay City Police Station, nga nakainom ang pulis sa iyang mga ig-agaw ug mahigala. Samtang inom, giingong gadwa-duwa sa iyang armas nga gisuwayan paggani nini ug pabuto at tubangan sa mga ig-agaw ug mga higala. Pasado alas 4 ganing kadlawon giingong misod kini sa comfort room sa ilang tindahan ug dinhina nadungog ang usa ka buto sa armas. Sa pagsusis kapulisan at tunay sa man pinusilan siyang wang bahin sa ulo nga mao ginudahang inungdan sa hinanaling kamatayon nini. Gisubay sa kapulisan ang posibleng aksidenteng napusilan ang kaugalingon tungod sa grabing kahubog. Way nakitang foul play ang kapulisan ug nga girekomendar kini nga ipaubos sa autopsy ang patayng lawas. Ang igagaw nga ano ba, siguro itong walay bala. Nag-ingon pa kanina, hindi nimbot to. Kay ang ihargid ni firearm po wala ibang ano. Usa lang po gabot to. Ipaubos pa kanyapon sa paraffin gas ng kuan kaya para pagpon na siya. Yes, oh.